Patong-patong ang kasong atubangon sa barangay konsyal sa Mainit, siyudad sa Naga. Nga nakuha ng videong nagsuyop og shabu. Sulod siyang balay, kauban ang mga batanong lalaki. Anong report? Igo na lang sa pagmahay si Konsyal Rinanti Chong sulod sa detention cell sa PDEA 7 human siya nadakpan kagahapon. Kiniatol sa gipatuman nga search warrant batok sa konsyal kinsa nakuhaan og mga pinakiti sa ginaling drugas siyang Pinoyanan. Una nakuhaan og video ang barangay official nga nagsuyop og drugas kauban ang mga lalaki sulod silang balay. Kay bawo gyapon ko as barangay council, sayop gyapon gyud ako. No? Pero ma'am, tao raman sa tanga masipyat. Kay gidana niya which is gikan sa miss ko sa rehab sa Argao which is nalingkamot pa sa ko sir. Gawa sa drugas giangkon usab sa konsyal ang paggamit niya sa mga batanong lalaki silang dapit. Pasakan usab og kaso ngadto sa ombudsman ang konsyal. We will also file a case sa ombudsman no sa iyaha kay barangay official man siya. Samtang gipanghimugatan sa PDEA ang kamahinungdanon sa pagpagkabana sa katawhan, pagsumpo sa illegal nga dugas, ilabi na sa nalambigit nga mga opisyal sa kagamhanan. Ang ato yung ipanghugtan karon, ang ato yung gimonitor karon kato mga prominente na mga tao, mga barangay, mga government officials ug katong mga ingon na dili lisod tandugon kay para to show to the people na walay gipili ang ato ang pag-enforce sa illegal drugs. Kauban si Philip Patricio, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.